I, Rodrigo Roa Duterte, do solemnly swear that I will faithfully and conscientiously fulfill my duties as President of the Philippines, so help me God. Pumunta ako doon sa mga bata. Tapos may isang bata na daanan ko, pinigilan yung pantalon ko. Sabi niya, Mayor, kanang putlo namang akong tiil sa Lunes. Pwede ko na mo tagaan o tiil. Wa ko katubag dayon, nasulod ko sa comfort room. Hilak yung ko, bakak. Kaluoy sa katao nimo. Davao Mayor Rodrigo Duterte issues this warning to criminals in his city. I told the criminals not to get here in the city. Gusto lang ko makadungugog ang akong kinasing-kasing nga pagpasalamat kaninyong taga Davao. Kamo ang kasugod sa akong journey, sa akong paglakbay ngadto sa Malacañang. O naabag po ko'y mga anak, hibaw ko humanaw ang boto, pero og tan-aw ninyo nga maayo ang pagkadaan nila sa siyudad. Ako, mangayo ko sa inyong tabang. Humanaman magboto, bawa naman po. Salamat na lang po sa inyong tabang kanila. Unya, ako ni ara sa Davao. So, basig sibilyan ako, ug unsa may akong mahimo nimo, sama sa akong giingon, ni adto pa pagsugod nako pagka-mayor. Ako, si Rodrigo Duterte, magpabilin inyong sulugon. Daghang salamat. Salamat ha. Daghan kaayong salamat.